Job 16. Mayngon si Job, nakadungog na ako og mga sulti nga sama ni Ana. Ang inyong gitawag o pagdasig usay noon kapag sakit. Dili na balang kamo muhunong pagsulti? Kamo rabay may katungod pagsulti? Kung kamo pa'y ania sa akong dapit ug ako'y anaa sa inyo, makasulti usab ako niya ng tanan nga inyong gipanulti. Makalingo-lingo usab ako kaninyo, ug lumsan ko kamo sa baha sa mga pulong. Makahimo ako pagdasig kaninyo pinaagi sa tambag, ug makahimo usab ako sa pagsulti kanunay aron paghupay sa inyong kaguol. Apan dili makatabang ang akong pagsulti, ug kun magpakahilom lang ako, dili usab kini makahupay sa gibati kong kasakit. Gilisod-lisod ako sa Dios ug gitugot niya nga pamatyon ang akong panimalay. Gipahiyos niya ako, bukog na lang ako panit. O giisip kini sa mga tao nga kamatuoran nga ako sad-an. Giwatas-watas ako sa Dios nga nagpangagot o gisigaan sa iyang mga mata tungod sa iyang kapungot. Giwatas-watas ako sa mga tao, gipon sisukan nila ako o gitabangag tamparos. Gitugyan ako sa Dios ngadto sa mga dautan. Kaniadto nagpuya ako nga malinawon, apan iya akong gituok o giwiswisi o gidugmok. Gihimo lang ako niyang unon o sa walay ko kaluoy, gipana niya ako sa luyog-luyo nga odyong nga mulagbas o musamad. Bisan panini siya wala maluoy. Gisamaran ako niya sa makadaghan. Miatake siya kanako daw sundalo nga labihang sukua. Nagbangutan ako og nagbistig sako, og naglingkod sa yuta nga dili na makasukol. Napula na ang akong nao sa pagpunag hilak, og nanghubag og nanglagom ang akong mga mata. Bisag wala ako'y dawtan nga nahimo, o kinasing-kasing ang akong pagkampo sa Dios. O yuta ayaw tagui ang mga kasaypanan nga naghihimo nga rin kanako. Ayaw itugot nga mahilom lang ang akong pagpangita sa hustisya. Dito sa langit may mubarog sa pagpanalikod kanako. Nagtamay kanako ang akong mga higala. Nagpaagas og luha ang akong mga mata ngadto sa Dios. Buot ko nga may mulaban kanako at ubangan sa Dios, sama sa tao nga mulaban sa iyang higala. Hapit na matapos ang akong kinabuhi, ug mobiya ako sa wala nay pagbalik.